6. Pero sa mga wala kaatuod sa PRC, kung gikan ka sa SM, sa kalinan kagikan ka kung sa kalinan na yung sakyanan kay manaog ka sa unahan sa SM sa may Phoenix. So Phoenix ka manaog dili man pasulod ang PRC. Pero kung gikan ka sa Rojas for example, siyempre sa Phoenix gyapon ka manaog, then muadto ka sa Tuo mo baklay. Kaya kung gikan ka sa may SM, mga baklay ka pa, wala. Ano siya?